Gisignit sa kapulisan ang usa ka assistant chief o usa ka security guard human gireklamong mipahimos sa 13 anyos nga babaeng tinunan nga gikaila sa social media. Giingong 6 video gi-upload pa sa social media site. Anong exclusive report. Wa magdahom ang inahan sa biktima nga pahimuslan ang kalinghod o kahuyang sa 13 anyos niyang anak. Wala tuyuan sa inahan nga mabasahan ang mga sensitibong conversation sa iyang anak ug sa prime suspect nga si Mac Clark Alvaro. Ang nakaparat kay gi-blackmail kuno sa suspect ang biktima nga i-upload sa social media ang ilang sex video kung dili mosugot sa lain niyang pangayoon. Midimanda kuno kini nga magkita na usab sila ug padaduon og laing minor de edad kay kun mapakyas i-upload ang video scandal. Then baguha lang nina ko siya nahibawaan kung wa pa na ko makitiyang yang Facebook, wa niya malagaut ba kay ang akong cellphone usara manggod, mahuwam ram na siya sa kuya, siya wa mi cellphone. Ang pangitabo ko na ni is kuan pa ni pag November 3 nya, December 1 na nako nahibawaan. Mo na wala ko magpahibaw niya nga nakabasa ko sa mga message, masuko na siya. Wala jud ko magpahibaw sa kadaghan ako nga gipangbasa nga message. Diha na ko nakakita nga na siya friend nga niingon nga kanang naraba kay skandal basig magpakamatay niya ka. Angko natingag ko uyaw ko dani. Muto ako lang giloom niya. Nagset na ko nga mag-live kay para makahibaw-an ako matrace ang tanan ba kung kinsa gining tawhana, kinsa ni mga barkada nga giingon. Midangop sa mga otoridad ang inahan sa biktima hinungdan nga nabingwit nila. Ang suspect apil na ang security guard nga si Jomel Sinisa. Gisundan ako ayaw pahalata ha. Ayaw pahalata naaramis imong luyo. Ako yan naaramis imong luyo. O nya karon pag niya na doon na din ang laki. Doon sa lalaki istorya sila saka na sila sa stop. Saka sila sa top. Pag saka sa top, nag-uniforman siya, pabalik siya. Nyanaan dito ang usa ka lalaki po. Di ay gipagawas. Pagpagawas ato, wala na pusasa na silang duha. Gipasakaan og kaso ang mga suspek apan hugtanon nga mihimakak nga i-upload nila ang video. Giangkon hinuon sa prime suspect nga dunay nahitabo kanila sa biktima apan wa niya i-upload ang video. Gihatag na siya sa akong amigo. Pan akong amigo, nana sila mga skandal ni nana mo to gihatag siya na ako. So silbi ako ni chat ana niya. Mangayo man siya kwarta na ako. So nagsabot mi nga magkuan mi og video. Nakita mi mo to pangitabuan nagkuan. Nagbuhat mig video. Pag na to wala ra. Nya after ana nabot ng issue nga na kunin nagkatag-katag ko no sa among kuan ko no, video ko no, skandal na mo. Nya ako gipasangindan nga wa mo ko kibaw kinsay nagkatagid. Samtang ay kaduhang suspect nga si Sinisa mihimakak sa pasangil ug nadamay lang kuno siya. Nasayran nga para unta sa guard ang gipangayo sa prime suspect nga magdala og laing minor de edad. Gikan mi sa babaw pagpanganaog na mo, pag-abot na mo sa ubos. Nanay nakapusas na mo. Ako sang gipangutana nga ni. Walay ko kay baon walay ko na inform. Minor. Wala ko kay labo sa minor sir, more pa. Wa gyud relasyon mi. Wala. Na timingan lang gyud sir nga katong pagdakop niya nakuyog ko niya. Suma ni PO2 Geraldine Pasilan sa WCPC sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office nga bisan og tunay pagtugot sa biktima ang nahitabo apan minor de edad kini. Ang kaso nga gifile nato karon sir mao kini ang Republic Act 9995 Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 in relation to Republic Act 7610 since ang bata kay minor de edad. Ang mag-file mi og rape regular filing against sa prime suspect. Siya dapat dili na siya makagawas, dapat forever gina siya mapreso para makaamgugot siya. Dili po na kuan sa ubang mga bata ba.